human sa Jesus miadto sa sinaguga, nagtudlo sa mga tao sa sinaguga, pinaagi siyang pulong ug sa buhat. Karon ato ang dungog nga nabaniog pag-ayo sa Jesus, daw celebrity sa Jesus tungod sa mga tao nga nagsunod-sunod kaniya aron makatagamta musab og kaayuhan gikan kang Jesus. Nahimo siyang sikat tungod sa iyahang buhat nga wala lamang dili lamang kutob sa pulong kundi nadaya gayud kini sa iyahang pagpamuhat, mga maayong buhat nga gipakita diha sa katawhan nga kundi nagpadaya gayud sa kamatuuran. Apan atong isentro karon ang atong pagpamalandong diha sa gibuhat sa mga yawa. Ang mga yawa, ang mga tao nga giyawaan sa ilahang pagkakita kang Hesus, nang hapa sila ug mingon, ikaw mao ang anak sa Dios. Na mga igsuon ang pagpanghapa sa mga yawa nagtimailhan nga una, posible nga si Jesus labaw pa sa mga yawa or kauban siya sa mga yawa. Mao nang ang mga Pariseo, ang mga lideres sa mga Hudeo, wala gayud mutuo kaniya. Nang gipasangilan nila sa Jesus nga si Jesus kauban ni Beelzebul, kauban sa mga demonyo. Kung atong tan-awon, gigamit sa yawa, nihapa sila ilang gigamit sa Jesus aron dili makapadayon sa Jesus o dili makapadayon o mabungkag ang plano sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Ilang gigamit kining kahigayunan aron ilang mabungkag o ilang mapukan sa Jesus. Dili ba kita usab ang atong pagtuo gamiton usab sa yawa? Ang atong pagtuo sa Dios gamiton usab sa yawa? Kita mituo sa Dios apan sa panahon nga kita sulayon, dili ba usay mo reklamo man ta ngano man nga giun-ani man ko, nganong iun-ani man akong kinabuhi nga mituo man ta ako sa Ginoo, nganong sulayon man gyud ko nga suod man ko sa Ginoo, sige man kog ampo, nganong dili man sulayon katong mga tawo nga walay pag-ampo, nganong dili man sulayon ang mga tawo nga walay pagtuo sa Ginoo, nganong ako o nganong kita nga sige tagsimba nituo ta sa Ginoo, mga Kristiyanos, sulayon man gayud sa Ginoo. Og diha maluya ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Gigamit kini sa yawa aron kita mapukan. Gigamit kini sa yawa aron kita mahimulag sa Dios. Gani bisag sige tagsimba. Mingon ta dito nga ay okay ra, nakaabot ra man ko sa humilya sa pari, mga lawat ra ko. Mo nay sulsul sa demonyo. Okay ra kung mga lawat ako kay nakaabot man ko sa unang pagbasa, munay sulsul sa demonyo. Gamiton atong pagtuo aron kita mapukan. Gamiton atong pagtuo aron kita mahilayo sa Dios. Nga bisan na sayod ta, nga sayop kini mga butanga, ato gayong buhaton kay mamoy sulsul sa demonyo. Gigamit atong pagtuo aron kita mahilayo, aron kita mahimulag sa Dios. Kabantay mo ni ana. Nga bisan unsaon og sulti, bisan unsaon tagtudlo, magpabilin ta sa kagahi sa tong ulo. Kay para nato insakto atong gibuhat. Buhat ka na sa demonyo. Gigamit ka na sa demonyo aron kita mapukan. Gigamit ka na sa demonyo aron kita mahimulag sa Dios. Ang mga yawa nakaila kang Kristo. Apan wala sila mudawat kang Jesus. Nakaila sila apan wala nila dawata si Kristo. Isip mga Kristohanon, kita nakaila sa Dios apan hinaot unta nga atong gidawat si Kristo sa atong tagsatag sa kakinabuhi, sa kinasingkasing gayud. Nakaila kita sa Dios apan ang atong pag-ila sa Ginoo hinaot unta nga diha gayud sa kasingkasing, dili taman lang sa atong ulo. Ug ang atong pag-ila sa Dios ato siyang gidawat nga mamahimo siyang hari sa tuang tagsatag sa kakinabuhi. Aron sa ingon, magalakat gayud kita ug magapuyo subay sa iyang pamaagi, dili subay sa demonyo, dili subay sa yawa.
Muna mga igsuon, kinahanglan kitang magbantay. Kay ang Yawa 24/7 nga nagtrabaho ining kalibutana aron iyang mapukan ang tawo. 24/7 siya naningkamot nga ang tao mahimulag sa Dios. Muna angay kitang magbantay, angay kitang mamalandong. Muna ang simbahan kanunay nagpahimangno kanato kung unsay angay natong pagabuhaton aron kanunay kitang magpabilin diha sa gugma sa Dios. Ang simbahan kanunay nagpahimangno kanato sa paglikay sa mga butang nga maghatod kanato sa kasalanan kay ang demonyo gamito niya ang tanan aron kita mapukan, aron kita malaglag. Unang sa atong pagpadayon ng santos nga misa, sa dili pa kita mudawat sa lawas ug dugo ni Kristo, pamalandungan nato kung kaugalingon kung angayan ba kita nga mudawat kaniya. Pamalandungan natong kaugalingon kung wala ba gamita sa demonyo ang atong hunahuna, kung wala ba gamita sa demonyo ang atong pagtuo, aron kita mahimulag sa Dios. Ato kini pangayoon, atong pangayoon sa Ginoo ang lamdag sa Espiritu Santo, aron makakita kita sa mga butang nga angay gayud natong pagabuhaton. Ingon man sa mga butang nga angay natong isalikway niining kalibutana. Amen. Palihog manindog.